Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human makasulti si Jesus niini, may usa ka babay nga mituaw taliwa sa pundok sa mga tao. Og miingon kaniya, bulahan ang babay nga mao'y nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong gabi kanatong tanan. Maayong gabi, Father. Ang atong pagpasidungog kang San Roque sa ikawalong nobina, ato usab nga gipasidunggan ang labing bulahan nga babay sa tibuok kalibutan nga mao ang mahal nga Birhen Maria nining bihilya sa pagpaabot sa iyang mahal nga pagsaka sa langit, lawas ug kalag. Wala gayod madugta ang iyang lawas. Mga igsoon, dihay duha ka man naghigala nga nag-abot sa gawas sa simbahan. Iyang pangutana ang iyang kumpare, siya pre, nganong kanunay mangyo ka musimba? Unya, kanunay po kang makita nako na nagampo atubangan sa Santissimo Sacramento. Nganong nag-usik-usik ka man pre sa imong oras o panahon sulod simbahan? Ang iyang higala nangutana kaniya ug ang iyang tubag miingon siya, wa man ko kasiguro pre unsay akong nabuhat diya sud simbahan. Ang ako ragyong nahibawan mao nga nagampo ko. Unya sa akong pagampo akong nasayran pre nga sukad niya itong nagbisita ko din kanunay sud simbahan ni Jesus sud sa Santissimo Sacramento. Nihunong man ko pagpangilad sa akong asawa. Dili naman ko mantigong mangilad. Di na ko mantigong mamakak. Unya, mihunong na sa ko pagdagmal sa akong mga anak. Dili na nako sila kastigoon. Unya, nawagtang ang kagahi sa akong ulo. Ang akong pagkabadlungon. Nawa, sa tanto na kong bisita kang Jesus sa Santissimo Sacramento, nawagtang paghinay-hinay ang akong garbo. Ug ingon man, ang akong dili pagkamatinud-anon sa akong kaugalingon. Mao na'y labing sigurong nahitabo sa akong kinabuhi, pre. Wa man ko kaybaw. Ug mao gina ang akong nakita sa akong kaugalingon. Sa diha mismo sa akong pagampo. Mga igsoon, sa Ebanghelyo rong adlaw, usa sa mga nakakita o nakadungog kang Jesus sa iyang pagtudlo, misinggit ngadto kang Jesus
pag-ingon, bulahan ang inahan nga maoy nagpasuso kanimo. Bulahan ang inahan nga nagmatuto kanimo. O mamalandong ta sa iyang gisulti. Unsay gipasabot niya sa kang pag-ingon niya kang Isus, bulahan. Sa inyong hunahuna, kung moabot ang pulong bulahan, blessed. Kung moabot ka na, unsa may naam musod sa imuhang hunahuna, kung ikaw tawgon og bulahan, ang sagad nga mahitabo mao nga ikaw palaran, gipaburan, ikaw adunay kabuhong sa imong kinabuhi, giswerte ka. Ikaw gipanalipdan, giayo. Anything that is given in favor by God. Mo ginay mo santop sa atong unahuna. Nabulahan ta because of the favor that is being granted to us. Ug mao gina ang mahitabo, mao nay miabot sa hunahuna sa tao nga misinggit, bulahan ka. You are the most favored. Bulahan ka. Bulahan ang inahan mo nga nagpasuso. Unya, makaingon kita, maura bagod na ang gipasabot sa pulong bulahan. Anything, any favor that is being granted to you, maura bagod na. Kung atong tukion, there is more, mas labaw pa, na bulahan ang akong isulti kaninyo karon. Mga igsoon, nakabantay ba mo nga si Jesus abdik kayo? Nga mihatag o correction sa tao nga misinggit? Kung sa may gisulti ni Jesus, bulahan hinoon kadtong tao nga namati sa pulong sa Dios ug iyang gipuy-an kini. Kung atong tumanon ang kabubuton sa Dios, bulahan kita, palaran ta, and that is for sure. That is the true meaning of blessedness. Apan, maubagyod ka na ang pagsabot ni Jesus. Maubaga kahagyod na ang angay nga sabton sa tibuok kalibutan. Doing the will of God. Ang paghatag sa favor gikan sa Dios, maura bago na. We are blessed not only by what we get. Panalanginan ang tao dili lamang sa iyang makuha gikan sa Dios, kundili mas panalanginan sa Dios kung doon na kay i-give up, kung doon na kay i-surrender, kung doon na kay ihatag, kung doon na kay i-waste. You are more blessed by God. Dili lamang sa atong makuha, kundili anything that we consider and we give and we waste, we are being more called by God to be blessed. Tanawa si San Roque, pista na magin niya.
Dato kay na. Di na angay nga motrabaho sa iyang kabantugan o kadato sa iyang pamilya. Nga ano ba nga iya magi-give up ang tanan nga nasunod niya. Ug milangyaw siya, ug mitabang sa mga taong masakiton. Ug nangaayo ra ba? Ang tanang tao nga iyang giserbisyuhan nangaayo. Hangtod nga siya mismo mo'y nasakit. Ug gitabangan sa Dios. Ug gipatay siya. Ug nahimo na siya kanato karon nga usa ka balaan nga tao, ihimplo sa iyang kinabuhi nga naghatag, he gave something, he wasted something in order to give something para sa mga tao. So you are more blessed. Dili lamang sa imong madawat sa Dios nga mga pabor o kayuhan sa kinabuhi, kundi you are more blessed if you give up something. You waste something in your life for the sake of a greater service na imo ikahatag sa simbahan sa Dios. Hinumdumi ang giingon sa Ginoo diha sa Ebanghelyo, ang usa ka liso magpabilin ragayod nga usa ka lugas, gawas kon kini mahog ug mamatay, maghatag kinig bunga. So unless we waste something, we give up something, dili gayud mahitabo nga makahimo kitag maayo ngadto sa uban. Tanawa si Mama Mary, kuhaig panig-ingnan ang iyang kinabuhi. Do na siya gi-give up in order to be called more blessed by God. Kung sa may gi-give up niya, gi-give up niya ang iyang kabubuton. Gisunod niya ang plano sa Dios para sa iyang kaugalingon. Busa timan ini, sakto man ang tagaan kitag blessing. Pero kung kanunay lantang mangayo og panalangin sa Dios, if we are only praying because we wanted something from God, then we are worshiping an idol. Hinumdumi, you are not praying to God kung ang imong gipangayo kanunay lamang nga ihatag nga panalangin gikan sa Dios. Hinumdumi kanunay, you are praying to an idol. If you want to be blessed, give up something. Give up something that is in you. Kinahanglan dunay usikan nimo sa imong kaugalingon in order to receive more blessings from God. Ug unsa na ikaw ang mamalandong sa imong kaugalingon. Mamalandong ka, unsa man kaha ang angay na kung i-give up in order that my life will become blessed by God. Sama na ning duha nga atong ipasidunggan karon, si San Roque ug ang mahal nga Birhen. Ang tibuok kalibutan nagtawag kanilag balaan. They are blessed. Not that they receive graces from God. No. They are called blessed. Blessed because they give up something
for the greater glory of God. Kita, andam ba kita nga mo give up something that we value most in life in order that we will receive more blessings from God? Andam ba kita? Mga igsoon, are you blessed? Gipanalanginan ka ba sa Diyos? Do you want to be blessed? Are you brave enough to be blessed? Then, give up something tungod og alang sa kahimayaan sa Diyos. Manindog palihog. Kitang tanan sa itong pagpadayag sa kahiusahan sa pagtuo. Nagatuwa ko sa Diyos Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Kang Kristo ngiyang bugtong anak, Ginoo nato. Gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Mahar Birhen Maria. Gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay, gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulog adlaw na banhaw. Misa ka sa langit, nagalingkod sa to sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya ron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing walay katapusan. Amen.